Hello mga igsoon, so mayong mood to kaninyong tanan nga nagtanaw ni nga video. Salamat sa imong mga reaction, salamat sa imong mga comment, especially sa akong mga buzzers, sa akong mga reactor, sa akong mga video. Daghang salamat sa mga comment. So wala ray mga hard feelings. Ang nindot nga aturang ipaambit ang kamatuoran. Kunya adjust rata. Ug unsa man gud ug asa man ka nahaom, asa ka ganahan, so adto ka didto ana. So wala ra tay pugsanay kay ang pulong sa Dios dili man puna pugsanay pod, di ba? So at least nasayra nato nga kitang tanan palangga ta sa Dios, kitang tanan dawaton sa Dios. Walay gipili ang Dios, walay gipalabi ang Dios. Tanang tawo sa kalibutan kung mutuo ni Jesus, muduol ni Jesus, iya ginang luwason, di ba? So dili usa ka grupo ra ang luwason ni Jesus, madahan. So wala specific sa Bible nga usa ka grupo ra luwason. Si Jesus ang pag-anhi niya, luwason niya ang mga tao. Dili tong namembro lang sa usa ka grupo. Ana lang. Ako ra gyud gipangusgan kay lisod kaayo nga kana bitawng si Jesus dili na noon para sa tanan, di ba? So salamat diara, God bless.